Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Julian. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, atong magtatampo si Julian. Kini akong problema bahay ni sa nagsingabot nga kalagalag. Kini akong job lagi na among kusmenteryo trabaho man mi. Nya naasa sa akong asawa tabang-tabang sad. Kung ngano na problema ako no, inaniyon ako pagsugod ang mga panghitabo samtang nagkanta-kanta mi si Bay Pedro luyo sa ads baboy. Do. Ay mayo kay niya ka. Akong tahal na sa nimbaho sa akong baboy dokbo ka. Ay kayo katatali kay happy na bang Pasko, liwas niya doon katay, Pasko naman sa karga. Gamay na Christmas tree, wala mo tubo kay plastic man lagi. Gitungtong sa guba ng akahon, gihapi na karton. Gamay nga Christmas tree, luoy kaayo murag wa na'y bili. Bisag bati ako lang gi-display, kay Pasko man lagi. Doon na kini dekorasyon akong gitap-tapan sa papel di hapon. Diabag ang baboy doon. Diabag mga kinding baratuhon akong gipamutos aron dili hulmigatson. Gamay kong Christmas tree, dili makita in town kun gabi. Kay wa man sad ko'y electricity, kay purdoy man lagi. Balik na chorus no. Doon na kini dekorasyon akong gitap-tapan sa pag nasang baboy sa papel. Ano oy. Uy, unsam ka daw. Hapon. Mga kinding baratuhon akong gipamitay aron nindot nga tan-awon. Ang akong kumpari, hinawayon siya bisag pulos buti. Di katawan ang akong Christmas tree, kita may kay pobre. Ayaw lang panaway aron di ta mag-away. Ay haw tayong baboy loy. Happy to sa nilong natin boy. Haw tayong baboy. Ay asawa si Batsa kay Day! Mano Day? Ay istorya sabi. Ha? Dong. Day. Ilang sakyanan pa nga nagparking sa ilang pariistoy ba? Ano naman? Kang pariistoy gid na? Ano ba niya ha? Basit sa iya nang gitrabahoan eh? May na lang no kay gitagaan siyang service sa iyang trabahoan. Ha? Asa siyang trabaho di ay dong? Porneria. Saan ba di ay? Asa Kundi ko? na yan. Di mo lagi na purlon iyang ta. Natural. Kay dili manama o iyang purlon kanto mang Starix. Kung mauna service gid na niya. Mao gyud ang service niya. Pero kanang sakinana day, mao na gamiton kundi sila kuhaong patay. Sa ko di ay. Murag si Ali sa murag si Ali. Oh. Mao na. Ay, migawas si pariistoy Ay, ay. pre! Ay! Ay! Pre! Ay! Ay, paduong din niya. Pre! Ay, good pre. Ali. Yo to pre kay ako lagi tanaw na kung bayabas sa tapol pre. Nari kay basta pol diha nga gitanom. Porbida. Tanaw na Facebook ko ba. Di. Na. Putol ko sunglass. Pre, ayan mo pre. Wait pre. Ano putol mo yung sulgas? Unsa mo? Tiguang liwat ito niya pre. Pre. Rolem. Ay. Hayam kay pre way job pre. Wow, matawag pre, way job. Lunch time pa man pre. Oh, ako duty pa ko.
May ulil ko paniod na niod to ba? Ulil ko para paano maniod to. Haro lang tagabi. May problema, may problema. Kurong gabi ha. Kurong ta. Sige, sige, pre. May problema. Sige. Ano ko pre? Balik sa opisina pre. Balik ka, opisina. Back to work. Sige, pre. Papitli na ng TV mo sa classmate para maklaro na. Ala, no. Ang ayan ang pariisto yung amitan. Someday, makapalit at mas nindot pa na nga mong sakyanan dahil tanawa niya. Someday. Na siya sa kinan pero guba yung anjuhos. Ayan na lang pang-ambisyon. Ikaw ba, Julian? Ayan na pang-ambisyon. Mga matay na lang tadi. Dito kapalit, ana. Ay, sos. Wala pa. May bawi. Pilay palad sa unggoy, di ba? Ay, usara. Umori ha. Usa ko taon nga. Duha mo ng palad sa unggoy. Duha lagi. Sawa pa maputli. O usa ka kamot. Kanya kinaputlan man. Bantay bitang kapalit ko, ha? Sakay ka. Hello. Sakay ka. Ay, Dili. sos. Ikaw pa. Wamang gani kay bisan traisikad. Sakin na bahinoon. Hal-hal ka lang, Julian. Surta ko pa di ay. Bida kita di tagdakong kwarta mo. Asa Kadaw tas ka luto. kita? Asa ka kita atos menteryo? Ah. Ilam diha oy. Ug pa ng mga snacks kung dunay lubong, hagbayratan sige kapas mo. Pagkakidort. Di mo, pe. Ang tinuod sa minteryo ang akong trabaho taon tigkaot og lubong. Ako'y dako ba? Ikimog pansyon nya pilar mataw sweldo taon na. Unya nga Mumbai, puro bitungtong na hapit sa pansyon. Kay luyo man ang Mumbai sa minteryo. Inigtambo na sa bintana, minteryo naman nga ako gitrabahoan. Unya, do, Julian. Adi, shit. Boss. Layo sa din mo yan. Ito yung nila ko. Siguro mo ko ako. Ay, toy. Do. Drinking sa tabi. Shot sabi. Kana. Yare na gud pero ning kurkuro ning. Lapas mo ko ni. Ang saglay kay bugdo, ang mukuro imong dila no. Dali dito mapas mo kuya pero si Saya sana. Ayaw ka pamirang ka ba? Atay imo de. Kani Julian. Biliban ako na yung bata-bata pre no. Kani Pedro ba? Ugihan ko. Aptik pinto kayo no. Natural ang mao bitaw nga nadugay na gyuning tawhana sa akong mga kamot kay sa tanan ako mga trabaho tura man sila buok trabador nako unya kani siya may pinakakugihan Pedro Kugihan mo trabaho. kugihan mga snack pa kung doon ay lubong ayaw na snack di ba no Ang tinuod daw. dugay sa nilang trabaho sa Atlas no Pedro di ba no Oh, guys, atlas. oo pero unsa man bisag may lubong unsa man Bisa ko ilubong mahayaw ta. Di sir. Di ba? Kanang imong pasabot ba? Ikaw, kung yan kay may isak, labi na doon ay lubong. Basta na ilubong. Di ba? Bisa ko ilubong boss. Mga ayo ko. Kugihan kay ko. Kugihan kay Kaya ka. libre mo niya ko sa para snakan sa lubong. Pritoy, kumusta naman si Parikadjo, ha? Unsa may nitabong niya? Ay na-stress ra god. Mabdos ko si Marie Camille. Lagi mabdus ko nos Marinya. Wa pagdun ko no sa kwarta nga natigom. Na-stress, Mao na-stress. ba? Wadi taon ka pangandam taon. Pangandaman mo gud. Grabe naman sa. Wa gyud siya yung mga plano nga maayo na unsa. Gawas pag yun ana. Na-tense pag yun siya Kung maayo. ano kins man siya? Kuan, mabdus man sa iyang kapit. Bida no? Dungan di ay. Yang asawa mabdos, yang kapit mabdos. Bida patay. Unsaon lang ana niya. Aw gapon, pre. Giatakes kasing-kasing, pre. Mau ba? Ah. Gata kasing-kasing. Ano man? Diingan man sa doktor nga. Baog siya. Dili siya magkaanak. Lagi. Meron ko no? Sa ato pa, dili di na niya anak. Kana gimapdo sa yang asawa. Dili. Gyud kay dili man magkaanak kay baong man ng doktor. Baogon eh siya. Baogon. Bawa kaya nung gano'n, urbida. Kita ba yung mahataw sa bag sa iyang asawa o sa iyang kabitaon? Adili mo kasi ang anak. Hindi kaya bawa na ko kinsa. Kinsa no? Kinsa ka makita. Basta na doktor. Kanakan ka, Roy. Recorded by X Thunder Gaming. Duklo di kaskal di Ruben. Agay. Sakit. Tapos, uy. Bida sa di mo. Kanahan man taon ka. Mura man taon. Mura may mga, pero gaba no? Mura may mga, kanang mga tulala mi nga, nag-istorya ka, abi na mo tinuod. Man di ay, minaw ni mo. Kanahan kang tawhana ka, porbida. Abi na kong tinuod. Kuan kining no. Ikaw ang tarong sa ganito. Ya paggon masagot tong doktor god boss. Tapaggon. Kaila di ka. Kaya lahi sa katulido to. Katulido. Parehas sila kung naong. Sige nga ito sila sa kuhan, si Arnold. Anong listis nga na sila? Ikaw ang kanahan mo kay. Pataka mo nagkasingit. Bebe. Kuha itong sista kay mga anda.
Maayo. Oh, unsay ato? Kanang badang na kay kape nga 3 in 1. Naman gini 5 in 1. Hala, kape badang nga 5 in 1. Ay, naman sa kanya may syupaw nga bayi, syupaw nga laki, syupaw nga bayot. Unsay nagbuya ng supawa? Syupaw nga bayi, kaning dunay napkin sa ubos. Ang syupaw nga laki, kaning naiitlog. At syupaw nga bayot, Unsay may naaan na bayot? kanang naiitlog niya, napkin sa ubos. Murag ako pa, pero wag ko magnapkin, ay. Ngano man? Ay, wag magkuduga. Ay, Jadi mo badag oy. Ira, oy. Ito, oy. Kanila ipare sa mong kape. Sa man ito imo, 3 in 1 or 5 in 1? Unsa din nakalahi sa 5 in 1 o unsa po yung nakalahi sa 3 in 1 ha? 5 in 1, murag dana na tanan. Una, nanay kape, ikaduha, nanay gatas, ikatulo, nanay asukal, Unyang ika-upat ug ika-5, ikaupat, ang tubig. ika-5 ang baso. Nanay pakapin, ha? Unsa may pakapin? Para kutaw. Ikaw ba? Sabi mo, ay, Kala lang 3 in 1 oy. ay, 3 in 1, ay, kadiyat sa. Usa lang bayot. Oh, sige, sige. Oh, nagpatring. Palarot ka. Ay, Oh, maayo. Maayo. Namoy wa diha. Iya dito ko mo nang ay. Si Padang Baya, di gyud siya madagjok-jok. Wa ko sa mo magjok-jok ron nang. Ay. Kay na ako ron sa maldita kong adlaw. Ay, unsa di ay. Ingon ka badang, wa ka rin. Hilong detal ma. Ay la pagtingog-tingog shout out ande, shout out ha. Shout out oy. Shout out. Shout out ba shout out. Shout out na lang ka diha, shout out. Shut up lagi tingali ang bote mo ipasabot. Hilong god. Basta shout out. Shut up lagi bayot. Ingon sa Webster. Sila ra nang silang silingana, ha? Unsa man ang Webster? Dictionary god. Ay, di mo bayot mabuang ko nimo. Napatringon sa memo nang. Ang babae kapitong na na. Padang, maulang gihapon. Aba daw ng patring oy. Sige sa imo oy. Unsa ba oy? Maulang gihapon lagi. Ay, kung baan man tanay mong mawag gyapon, oy. Katong gikuha gyapon nimo? Oh. Katong sa dinas duha ka buok? Oh. Nya, bahog-bahog tulo ka buok? Oh. Nya, lista lang gyapon? Oh. Daoy! Mao lagi na lagi! Kung baan gyud ko anang imo, oy? Basta moingon ka mao ra gyapon? Awa pili lang corn beef para malahi-lahi og gamay. Ilong di, ba mo. Ang buong itong ipasabot. Kanang mao gyapon nimo ba? Kanang ilista gyapon ba? Utang lang gyapon ang imo, ha? Ilista ba? Kuhan dyan, Ilista ba? kanang ilista sa bago. Oy, kanang ikasya nimo ba para doon na sa gamay kausaban? Nahala, karon ni sulo sa kumbana badang bayaran ko na tanan bisag apilon ko pa ng utang sa ubang tao. Kasaba Agay murag milabtik sa kong may milabtik sa kong tunggoy-tunggoy da. Ano man? Ay kabala ka mare, dili ikaw ang buta kung ipasabot adto. Mao ba mare? Kaya diyo ta ha? Una mo mabugno ha? Unahon ko ni Stilma ha? Eh, isa may nakauna ni mo. Saan ito yung mga Tilma? Oy, inay, tao ng brutahan ni Tilo, sa pangguba tao na. Bago ba tao na ako gili sa Dubayagra? Ha? Si Viagra? Ay, ka na bang ibutang si Raba? O samday nga na, karang maabli. Sagra. Abis nga na hindi din na Viagra. Hindi ay pailalagyod pa da. Ay, sabi nga na, probida. Di din na Viagra, day. Dili, mao na si gamit ana. Kanya gamit. na utok nimo puro sa Viagra. Sige Pagida. na Viagra. Nay, hay, paita nang imo mugahi. Pero sos, paita, tumoy na lang. Bida bugot. Ay, kabla ka na, igikan ka ron. Di na ako gamiton. Ayaw na lang kay lahi ra oy. O, so, pinagkalahian na, day. Nadi na itlog imong dila. Gahal-hal ka lang kulihan. Ay! Recorded by X Thunder Gaming. Kini mo siya ngabot ang kalag-kalag yun, labi na yun sa sementeryo. Kami na yun yung magtrabaho, malipay yung kami, kay daggan mo yung kami makortahan taon. Labi na manglimpyo slitso, pintalag kalburo, bisa kung saan lang, basta gusto sa tagtunguro, kung sa'yo buhaton, yun na mo. O niya, Pre, ulihan. pre. Di ko magyot ta, pre, no? Ano mo? Kunya, ko na mo yung course pronenarya nagtrabaho. Dili sa ingon pag-unsa, pre. Naman. Kung pananglet matutyo ka, pre, Oh. libre ta jud ka sa lungon. Sa maro. Libre na, pre. Kini, kung ang kini pagamita sa tag 200 niya, pre, be. Isa, pre, mura kong 300, pre.
Ako, pre, binigo kita. 300 di mo, 200 dako ang tubo sa o pre, liti ikaw yung matay, magkaunag katutyo, pre, ay kabla ka, libre kas pansyon, pre, na may pansyon dito akong taguan ni mo, Arto, probida. Gusto ka karoon na yun, ha? Pasalbahati ka na. Ay, pre. Papagani ko matutyo. Reserve gani, reserve, ha? Di bang na tumibawaan, ugba ron or matutyo mga karoon to. Ay, pre. Isura naman ni matutiyoon kay ang lima katuig lapas na kayo. Antol karon. Dahil kay kabida. Pero di gyud na to may bawaan pre. Oy kay ang Ginoo ra bay mahibaw nga matutiyo kay kaliti ha. Pre, Pero kailan ka kay bro reserve to daan ang katulid so ako gigi taguan para di mo. Na ano to pre? Ha? Taga-abdi kag lungon. Duham na akong lungon na impas na ko si Peter. Gusto na pre. Balik ka na yung matutyo. Ikaw rin ko doon. Change topic na pre. Okay, pre, change topic na. Kining ko pre ba? Kining kanang magkupro ka ta pre. Usa ka pro. Kupro. Kana bang magtipon taong negosyo ba? O sa kanta pa magjuwet. Magkupro pre. Pero kanang korpo, mao na. Korpo. Di korra mo ko kay bawa ng Scan Boys bro. Kanang kanang akapila. Akapila mo kana. Usi tagpila. Kada bang kanta nga tagpila ba? Unsa na? Kwarta mo kana way duyog ba o way maluswan, way duyog. Kanta ra gud unsay ngana na? Dili man na tagpila Aw sa di ngana na. Nalitok na limpo na ganiya. Akap la. Akapila na pre. Tagpila sa mga mata. Usay na negosyo, kung may kapresyo, tagpila na. Kaya ni pre. Sorry, pre. Negosyo na pre, atong duha ang negosyo. Uhuna ni mo, og puhunan ako. Ha? Usaho na to ba? Tipuno na to. Usaho Para na? sa usa ka negosyo. Usa ka negosyo? Kupro. Unsay di ko siya? Kandila pre, kandila. Dahil kang kandila dito sa Pulinarya. Unya, ikaw mo dispose ni sementeryo. Kaya imo man ning teritoryo, alito na to dito barako. Unya, ibaligi na to di sementeryo og doble. Aha. So, ang kita, tunga ka. Hindu to ba? Sama pre, sama. Sige, akapila mo ta kana. Kapila. Tagpila ta. Pila may sugilanon, nakasugod din sa among negosyong kandila. Palit ng daghan para amo batawag ibaligya sa binteryo kay usan lang kaadlaw, kalag-kalag na. Unya. Pag-ata tao ni tulo karton ay. Nya, ang mahalo naman ng kandila Dito na silang sabi badayos kay lindot kay mga kandila dito. Mga dagko. Ato na ang kuspidro kay patabangon ako baligyan dito sa binteryo. Adto ko. Ay, kakapoy. Ay, daghang nagilimpyo ang nitso dito sa minteryo. Pero, may na lang kaya nakakwarta man ko. Usa man yung mga karton din Uy, kadaghagon ani mga kadila. Ay, parehas ni sa una nga gitagaan sila si Julian sa tag-iya sa minteryo para ipanghatag. Hala, sakto. Kay sila si Maria, si Sheena, Winin, nangayo mo to kadila. Nangutana to kung nabay kandila nga ipanghatag ang taga-minteryo. Aw, timing, tagaan ako sila. Todo, ikaw na bahala taon nga maudaan ni cemeteryo, ha? Na ako ikibutan nitong pisto, dispihanan sa mga kandila. Ikaw na bahala mo pahimutang ano dito kay still maraw. Lisod kayo. Kunya, ay, isa. Ano man Usan may karton na bilit? Unya, tunga pa yun? Asa mo ba kandila ni? Ambot lang. Usa ka kar pa ganina bagsakan ako dinhi boss. Usa ka kar, karon pa ka sakani kayo sa kar unsa mo? Oo, karon pa kay. Ida, nahapian eh. Asa mo Tilma? Tilma! Tilma! Alangga, bida, asa mo bang kandila ni? Hanga nung tausal mo ni karton din eh. Ay, wala dong. Okay na dong. Ako nang gidespatsar. Lipay kayo sila. Ha? Di ba para sa una ba nang hatag matug ka ng kandila sa una gikan sa inyong opisina no aw karon lipay kay sila oy nindot kuno kay mga kandila mga dagko sige kay ako pa ning tiwason sa pagpanghatag dong kay napa may tungas karton Ikaniyo to no so di man di HP nga manghatag og mga kandila taon ay di man para hatag para baligyan na nato negosyo taon na mong duha ni pariistoy taon gipalito na mo para ibaligya kay kalag-kalag na dili to panghatag patay ka. Mao ni akong problema taon kay tunsis taon na mo negosyo. Unya ang problema nako kay kung gibgatapala to. Ningil Rosemary istoy saon man ako. Ako kay ilong na nahurot og kabali.
Sa man kung buhato na ni Bam, palihog ko be. Sa man, musulti ko tinuod or mamaka ko. Ate Pres, palihog. Tabagi ko ninyo, Ate Pres. Sa man kung kamoy pasultihon, hulyan. Pres! Okay, ang sender na ito karong adlaw. Sino itong hulyan, Ate Pres? Hulyan! Oh, kanis hulyan, Ate Pres. Trabaho sila, Minteryo. Karon yung asawa po, trabaho pa dito Minteryo. Karon, nagsapo sila sa iyang kumpare, pare Estonia, magdigusyo sila. Kadila. Magdigusyo sila, kanila. Karambo sila. Oo, nagkurambo sila. Yeah. Usaon man sa niyang asawa nga si Thelma Ati Pres kay sa una lagi miaging tuig na yung mga gipanghatag ka kandila sa iyang opisina nga gitrabahoan sa una diin kadi siya trabaho gihato dito iyam sa gipanghatag at tuong sa gihatag sa opisina. Amore ni kaapan kay wa niya president. Pumursag DHB ba manghatag og mga kandila panahon sa Pero ang iyang asawa gulyat mutong gipan nagtuong nga gipanhatag yapon. Oh, Wa man niya pahibaw ada. Wa iya pa bawang o na sayop na ni mo yan. Sayop gawa ka magpahibaw. Okay, nagtuom gini mo asawa nga ipanghatag ng mga kandila. Ingon pa yan sa kini kitag ko. Hindi pa kayang Oh, lagi. kitag ko man kandila. Ang kuana natin Pres nga tapla lang yun niya. Total tunga ba sila ato. Bayran na lang nila. Ang katunabilin mo lang ito iya. Nga bayran lang niya yung kwan. Pare. O di ba may, wa pa may ka, di, wala po sila, usab na lang. Usab na lang. Mag-usab sila tunga sila. Kailangan ko pre, mauna yung natabo pre. Oo. Tao nga. Bayran lang na ako. Nagtuwa man taon akong asawa niya. Hindi na ko problema akong asawa. Kaya wa man ako sa baybaw. Wa. Oo. Sige lang, pre. So ang halin na ni pre, imuha lang sa niya maglain lang tag. Oo. Ano lang ate pre, di ba? Sabutan na lang maayo ninyo. Pre, Sa ano ko buhatuan. nagpunta sa gidaang bambina nga. Sige Ah, lang, sa kay bahay ni- Gabriel man sa Smitso inig mamatay po to siya. Matutiyo na. Gabriel man sa Yun ay, kwan, kanang buy one take, Bawon yung kuha. buy one take kwan? Gabriel man. Namin sa gitaguan nga nito ate Pres. Iyang gitaguan daan, reserve sa iyang kumpare. Wa pa niya sila di ba nya kini ready na. Naringo man siya nga, dito na kay kapatid pre, ang limak tuig pre man. Parang bagrida. Ayo. Nasubra naman, murag dito na. Nasubra na. Bang! Unsa may mayaw yan na to di abang, be? Wala pa manggod malimang. Mama kontrata oy. Ako ari ka din sa Juan 8, Kapitulo 29, 30, 31, nga sunahan na yung mga parte di nga ningon nga si Ginoong Hesus nga mahibalo sa kamo sa kamatuuran og ang truth will set you free. So, iyadong isulti ang tanan. Sakto. Isulti lang ang tanan. Unsa ka dun siya politiko ni siya? O ngano kun ni mga hatag ni sila? Ngano mga hatag yung asawa sa ilang project? Wa lang, kanang sa una gud ba, naigihatag nga kandila sa opisina, butiin kanito, bago sulyan. Nya karon kay nana man siya squad. Nana man siya sa interior, siya may dako sa mga sepulturero dito. Mao na nga pag abot ito sa tulo ka karton, nagtuya ang asawa nga ipanghatag tong kadila, mao tong ipanghatag siya sa asawa. Paghatag mo nagdampol yung mga tao, kitag ko. Dinulugay. Mahalon gud. Wa man gud magpahibaw ang iyang bana si asawa nga man ayaw ibaliga ni dayha aw ayaw ipanghatag kay amo na yung susyo sa akong kumpari. Ibaliga ni namo. Amo to kung gibasta may tungod ani maghisgot og kamatuoran tungod kay naamo gyud usahay nga kapila na to balik-balik ka diri gulyat nga unsay mga kalihukan sa magtiayon o sa pamilya mas mahigit mahibaw ang Mahibaw. usa. Ay, oo. Kay usa man mo. Oo, total ang maong gimbuhaton kaayuhan man. Ayuhan. Oo, paybaw on dili kay naamo ko uban gulyat ambot sa maigulong ha. Kalapit ko no inig sweldo bitan tagpila man imong sweldo ang kinsina o ne tag 15,000. Nakadawat og bonus di mo kuno itugan sa asawa. Nabi daw, ang ubang gini pagtaguan yung lawom sa brief pati press. Si pocket money naman na money. Bam, pagtaguan yung lawom sa brief. Kanang brief naman na yung mga bulsa-bulsa ato ipasok. Oh, mas maayog yun. Mas maayog yun. Kagi ka na, Duda. Mas maayog yun mahibaw. Kay nini karon nga pananglitan, lipay ang asawa kay usak ko pang manghod. Kanang nang, sabi lang may bayad. Ang mga salamat di ay. Makadawat man tag salamat. Balo ko tinadawat ng kwarta. Ang mga salamat di, halad lang. Matapos ang manghod. Karon, og may bawo yung asawa, nga mao din nilang project, mao din nilang plano nga magnegosyo, ano yung kalakal, wala sa paybawa. Mutumaw ang kainit sa usasawa ka. Unsa man, di ka mo rin makuhaan sa ginansya mo magpaybaw. Sa ito pa, dunay kasilo. Dunay kasilo nga mahitabo. Usap gani, sir. Hulyan. Hulyan. Kaya ba kunin mo yung mga asawa kung sa inyong mga kalihukan? Kay gawas nga malipay ang mga asawa, malipay sad ka. Lipay sad. Malipay sad ka kay kuan man transparency. Mali importante. Kanang Wabay ka ng sa mga kurakot ba no? walay gililong. Walay gililong sa imong asawa, walay gilimod. Kana kung unsay nga niini kanang nagtamod ka sa inyong gugma isip pagtiayon sakto tong giwali sa pare gahapon ano Ano yung ba? senyor Yun sa- birthday man ni senyor Cristito Mendez sa Oslob niya pagwali niya ningon siya nga kanang deny your want and pursue your needs
Ambot Lagi ba ba nga? sa ano ba? Oo, ambot ko no ba nga? Kanang sulti ba ni Jesus nga kanang idinay mo kagalingon unya imong baton nga pas ana ang cross ug sunod kanako para sa kinabuhing dayon. Sa ato pa ang imong gibuhatan nga murag na deny nimo ang imong need, ang imong want mo imong gipalabi. Oo. Muna nga wa man sa ni sa issue sa kuan. Kuan ima ba? Why is do sa corruption? Wala sa issue sa kanang sa Kung ima sino ba? na siya, wala ba kauyab na ng kahag. Na uban ato datos nito. Naglagot ko kausa ba? Bidasa ka dito? Mandan. Seryo lang. Unya? Unya, namin nakasulti na ako nga dili di ko no namayo kay kada di ko no minteryo, mas sagrado pa ko no na kaysa simbahan. Sa pero karon di na ba may? Yan naman, gaon sa di ka dito. Ganun sa mga sementeryo. Ha? Gaon sa sementeryo. Gigraduhan. Amo to kong ibot pero sila oy kay nagtuwad man. Wala ka dito naman. Koy, puzzle, tihon.